Unsa man mo? Magsige na magdula diha. Udag. Man. Ako tanin kahir. Di mo ka mo mutabang sa nga magtrabaho ba? Unya na magdula sa migdire. Paypay, palabigasan tamo tong bata pa mo may kikatabang. Gusto ka mo mangaon, gusto ka mo mahabhab. Ako tanin kahir oh. Ako tanin kahir ko pakon og kahoy diha. Sibuk panugo. Ako tanin kahoy are. Ako tanin kahoy are. Tuy. Kamo. Mura mo way problema sa kinabuhi ha, amo kabalog. Unsa ka lisod ni mahimong amahan? Ako na'y amahan ang inahan niya ning panimalay na to, kay inyong inahan nga si Jonalyn gibiyaan ako. Teka ron mga takpulan pa kay mo, may jud yung pagkaliwat sa inyong inahan ba? Pakutan ang kahoy diyan ha. Magdula sa kodre, unya na ako maghakot anak. Ay kung pabutag ma-high blood ko dag. Tubag-tubag na ka sa komay pag palabigasan ti ka sa una lagi. Ay kung tubag-tubag ha, di ko malipay yon. Sugod buntag hantod hapon sige gigisilpon. Ipakaon ako ng silpon sa inyo noon. Way pangarap sa kinabuhi ba? Ako na inahan ug amahan niya na itong kahimtang karon kay gibiyaan ko yung inahan niya si Jonalyn. Then karon buntag silpon, hapon silpon. Ipakaon ako ng silpon sa inyo noon. Paano pagkaliwas sa inahan ninyo? Ako ta nagkahoy dag ha. Ako ta na diha ay kung pa ay blarag maayo. Diyok! Unya na good. Nagdula pa kita dire. Pildihononon lang ta sibuk panugo. Adto na didoy. Hindi na naman kita ni Papa. Sanggay gigulo. Kamo mga reklamador jud kay mo mga panuhaka mo. Mayra mo mangaon. Mo gikatabang sa yung papa yung tawon, nagkapaot-paot na ning pangitag kwarta ang pagkaon ninyo. Ay bagol ari oh. Dugay na kay ni ari. Nalata na lang nahapit, wag yun yuyuling. Pagka ni maabtan pa rin isa kasi mana di yan yung mauling da. Ipakaon na ginako ninyo na, ipabahawan ako ninyo na, kanagkatapunan ninyong mga anak mo. Wag mo gikabalos. Naapoy Jonalyn nga. Ito yung salain. Jonalyn! Na! Klaro pagkasawa. Maling pagkaliwat ni mga anak ni mo rin gibilin. Kamo, watong sako ato kay ulingon na to ni bagol ari. Yok dayon. Ngaya. Tuwa po. Ano pa tagluran ay? Bukit mo kina. Sorry to. Sige. Ipit na kani ron. Pagdali. Kadagom ng kalibutan. Wa pa mo trabaho na human. Dara pa. Unsaon man ako ng bulingon? Ingon to pagkuwag sa ako kaya ato ning ulingon. Yan ka bulingon. Bulingon to una na sa imong kasilpon. Ipakaon ako ng silpon ni mo ron. Balik ato, kuwag sa ako dito. Dangag lang ang dagway ni mo da. Pariha lang mo na yung magulang ni mong lutok ng mata ng silpon. Di mo kapanihapon niya. Sarap pa. Oh, kabalo, malay ka di ay. Bungol. Oh, paano? Sure nang bago rin. Bingon tara. Oy, saan ka ba tulong? Sari. Pangulos niyo muna ang angkol dito kaguran kay magbihikot ha. Oh, pagdali kay Tani anak ka ni. Purisyo kay ko ng mga anak ka gyud. Tol, mangulam daw si Papag bangguran. Unsa man day mo? Magbiko. Oh, palihol ko uli na pagman. Sige, Col. Salamat. Karon na, dali ang trabaho ni mo diha. Ba, darap ako. Saan naman po na ako ng baguran? Mo bugon ni mong sugo. Saan ako ng baguran ni mo na lupere? Yung to magkagogdak ni magbiko. Baguran, magkabugo. Papa, oy, way sugo. Ilang purnas, man ako na sa mong panagway no ron. Dungol kakaagi ron. Balik ato. Na. Uli ko sa bangguran, Col. Ano nga dong? Yung magbiko mo. Di erday, Col. Tadtaran mo na gisugo ni Papa.
ako, Col. Sa iwat yung mga tawanan. Hindi panggurad kay magbihikol ito. Kung tagtaran ako. Oh, pahaway man ka. Ano man na ka diya? Pit na. Pag sabot ako. Pahaway. Ay, ano na natin basta di ay. Sabay. Mangitag lobe ato nahan kay magkagot ta og lobe kay magbikot ha. Duha lang ka buok. Pila ka buhok? Duha lang. Dua? Duha. Ingon bitaw ko. Dangag ng agin niyo. Pa, dara pa. Unsaon man ako ng tataran? Ingon manggod ka tataran. Ingon ko kaguran kay magbikot ha. Puya ni ay. Kapuya. Unsaon pa na ako ng lobe? Tataron ako na dari wala naman kay kaguran gi pangsugo mo mga bulok mo. Dangag po kay sugoon oh. Pangtataron man tamo nonong. Pabuhat pa kay mag-email. Oh, Sugo pa kay sugoon. iuli na to ka paring kuan dito. Kaguran bugo ka digso ni bugo, literal nga bugo. Saan to? Kaguran, Kay? magbiko. Pagdali. Pag Saan yung tataran? high blood na ko ninyo mga. Saan yung tataran? Iuli na to. Inisig kaguran. Sugo kay sugoon. Na, sabay. Kol. Kol. Padon na kang papa Col. Ano man? Iya na kang tataron. Eh, di punggol man yung aman guro. Kamu pa'y pauslon. Ano pa ingon niya lagi? Pre, ano sa man tong katinood, pre, na imo man akong tagtaron. Tataron. Kisa may kaingon ni mo na. Imong anak. Ay naunsa nga kaguran mo akong gisugo pre. Kay magbiko man dili kay tataron. Ay, di good, pre, kailan dyan ko sa batasan, pre. Dili man god pre. Kaguran akong gisugo. Ay, di yun. Dili lagi pre. Kaguran kaguran ayaw pre. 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 Ayaw. Yo, what's up mga kabugas? Salamat sa suporta ninyo mga kabugas. Paki-follow, like, and share. Sa wala pa kapalo diha, pamalo na mo. Pa-subscribe sa among YouTube channel, Pamugas ni Bay. So karon mga kabugas, mag-shoutout sa mga gusto magpa-shoutout. Yo, shout out dai ko ni Michael Jan Sandig. Salamat bro sa padayon nga pagsuporta sa kabugas sa atong Pamugas ni Bain. Og sunod ni Ronel Suwa. Salamat kayo og ni Neil Argel M Redoble og ni Ash Dansa. Padayon sa pagsuporta sa atong Pamugas ni Bain. Og i-shoutout din ako ni si Niljan A. Pamada. Salamat sa imong pagsuporta Choy. Og padayon lang, imo padayon ra pud mi. Og kani si Giancarlo Cabanag, shoutout niyo Choy. Og ni Rowel G. Kansay, shoutout Brad. Padayon lang Brad. Og ni Ralph Apas. Yo. O shout out ko ni Diamond Alim og ni Kyle. Salamat sa inyong suporta. Og unta, padayon ra. Naday ko nalimtan mga kabugas. I-shoutout na ko si Angela. Salamat ni Angela. Padayon lang. Thank you. Babush!